Sa kahigayon may usa ka nanay miduol sa kuha. Mingon siya, Father, mutuog yun ko nga naay anghel. Kung anong mutuog man ka naay anghel nga, tinuod man yun nga naay mga anghel. Di siya, one time, nitabok ko sa karsada, no? Ya, pagtabok na ko, dihay nikalit ko nung overtake sa mihunong at sakyanan, no? Hapit ngayon siya maligsi, no? Murag na ay nibitan ko no sa iyaha, no? Nga di siya maigo sa sakyanan. Because ang mga anghel, real yun na, tinuod yun na. Ang matag usa ka nato, doon ay mga anghel de la guardia, no? Sumaw ka na siya makaigsunan, no? Siguro sa kamo, doon na sa mga kasinatian, pero adun na gayoy mga anghel, no? So karon atong gisaulog ang kapistahan sa mga santos nga anghel nga magbalantay. Nagsaulog kita sa mahigugmaong pag-amuma sa Ginoo sa matag usa ka nato diha sa porma sa mga anghel. Gipadala sa Ginoo ang mga anghel aron paggiya ug pagproteher kanato. Ang pagsabot sa mensahe sa gigarian nga gisangyaw ni Hesus makaplagan diha sa estado sa mga kabataan. Aduna sila'y direksyon ilabi na sa pamaagi sa ilahang pakigrelasyon sa mga tao nga kinahanglan atwa usab makatunan pag-usab. No? So kinaiya sa usa ka bata nga diin atwa asad nga makatunan pag-usab. No? Kay ngano man, no? Kung ang bata nga giaway nga tapos muduol dayon ang bata kay makiguli sa relasyon, diha dayon, no? Mupasaylo dayon siya, no? Di siya magtago og kaligut-gut, no? Di siya magtago og panimalos, no? Ngadto sa mga tao nga nagsakit sa iya. So makita niya sa bata makaigsunan kung pananglitan mutan-aw siya sa usa ka butang, mao gyud na siya, no? Kung ang kalibutan ingon ini, mao gyud na siya, no? Walay komplikasyon, di parihas sa mga hamtong. Si Jesus miingon, kung sultihan ko kamo, nga ang ilang mga anghel ato kanunay at tubangan sa akong amahan dito sa langit. Earlier, diha sa Ebanghelyo ni San Mateo, nagsulti siya kanato, bulahan ang kabos sa Espiritu, kailaha ang gingarian sa langit. Ang pangutana makaigsunan, kanusa o giunsa sa akong kaugalingong kinabuhi, nga akong nakita ang naong sa Ginoo. Sa atong Ebanghelyo karon, gilibog usab ni Jesus ang iyang mga tinud-an. Gipunting ni Jesus ang gasa sa mga bata, ang pagkainosente ug pagpaubos nga mao ang marka sa tinuod nga pagkadako. Mga igsuon klaro ang kasing-kasing ug yano ang pagkamatinud-anon sa mga bata. Maghimo ka nato nga tagaan nato siyang atensyon diha sa pagdayon. Mangutana kita karon sa itong kagalingon, anda ba ako nga muhagit sa akong mga higala, kauban sa panimalay o kauban sa trabaho, nga magbaton sa hiyas sa mga bata kung ato ang nakita nga dili sila sakto? Hagito nako ang akong kagalingon sa pagpamalandong sa tinuod nga pagkadako nga makaplagan diha sa mga bata. Mahidong palihog para sa katilibadong pag-apo.